tayo. Mag-hostel tayo. It's been a long day. Alang sa pagpulong sa nasod, tibuok puwersa ang magtinabangay. ABS-CBN Central Visayas, nag-alagad sa Pilipino. Karong hapon sa TV Patrol Central Visayas. Suspendyan na masagin na dunay mo patay niya kung mga kaubanan sa POPJ. Kung ang gitahasan ini, mao mga pulis ka na sa Negros Oriental. Cebu City Police, hugot nga ni baka sa pasangil sa Mayo. Kung sa Bagyo'y tinuod sa naitabo nganong namatay ang usa ka pulis sa pinabungahan, SPO1 Roderick Balili. Doon na Bagyo'y accidental firing na nahitabo sa adlaw nga gibadhigan patay ang usa ka PDEA agent dito sa Lakbayan sa Karkar. Ang katinaawan sa kapulisan sa pinabungahan, eksklusibo mga tinunan sa lungsod sa Liloan. Nataganog higayon nga mahimamat ang mga magsisilya sa telebisyon. Nunod ni sa nagpadayong mga kalihukan, pahaong sa ika-30 anibersaryo sa TV Patrol Central Visayas. Pag-asa, subling di pasidaan sa kusog na hangin ug uwan tungod sa habagat. Ang update sa kahimtang sa panahon at ang nga nakaamgo na sa ilang kagawas nun. Maayong hapon kapamilya. Kini nato mga balita makita sa Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa iWant.ph, sa TFC o sa Channel 38 sa Sky Cable. Anyos nga pasyente sa Malabuyok sa habagatang Subo mo'y 10 uwahing namatay sa COVID-19 sa probinsya. Klaro sa Malabuyok Rural Health Unit nga Abril 13 pa dihang uwahing nakauli sa lungsod sa Malabuyok ang namatay nga pasyente. Sukat ni adto dinha na siya temporaryong nagpuyok sa daan 3 de Abril sa barangay Punta Princesa sa Dakbayan sa Subo tungod kay sa Vicente Soto Memorial Medical Center man siya tigpa-dialysis. Si Gobernador Gwen Garcia ang nikumpirmar sa 11 uwahing kaso sa namatay sa COVID-19 sa probinsya nga tagalungsod sa Malabuyok. Matud sa Malabuyok